Gipasundayag sa 35 ka mga exhibitors gikan sa micro, small and medium enterprises kon MSMEs sa Kalilangan Trade Fair and Exhibit 2023 sulod sa usa ka mall sa General Santos City ang ilang mga lokal nga produkto sugod kagahapon Lunes, Pebrero 20. Lakip sa gipasundayag sa exhibit ang gama sa taga Jensan nga tuna chicharon, perfume, cosmetic products ug uban pa. Namugna ang Kalilangan Trade Fair and Exhibit 2023 sa tabang sa City Economic Management and Cooperative Development Office, Mindanao State University ug Department of Trade and Industry kun DTI. Sa mensahe ni Mayor Lorely Pacquiao, gipasalamatan niini ang mga MSMEs nga misalmot sa exhibit kay nakatampo usab kini sa paglambo sa syudad. Gipasalig sa mayor ngadto sa mga gagmay negosyante ang iyang tabang aron masustener ang ilang negosyo. Salamat sa inyong pagsalig sa atong administration kay sa gobyernong malinis, pag-unlad ay mabilis. Daghang salamat and God bless everyone. Lakip sa gipasalamatan sa mayor ang mga sayo nga nagproseso sa ilang mga permit din misaka og 40 million pesos ang business taxes ug collection sa syudad sa bulan sa Enero ning tuiga. Kuyog ni Mayor Pacquiao atol sa opening sa Kalilangan Trade Fair and Exhibit ang festival director nga si Shandy Liedo Pistanyo ubang local officials ug DTI Jensan. Ang Kalilangan Trade Fair and Exhibit mulungtad hangtod sa Biyernes, Pebrero 24. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.